So guys, padayon ta padumi sa akong mama karon. Okay raman pud ang balay, thank you Lord, but still ang agianan grabe. Grabe gyud ang gihatag sa akon. Oh. See, this is the new church of St. Augustine. Inayawan Church. Mao ni. Grabe ang nadulot sa akon udet. Wala kayo siya kusog na uwan, but ang hangin, grabe ang hangin, murag watas-watas. So, tara, mga line sa kurente, line sa Naimingming. Naimingming, luoy kayo, murag di sad ni siya ka-survive. Ambot lang, ano sa ni siya. Tugnaw yung kayo ni. Check sa naman guys ha. Grabe guys. This is the Morelia furniture. Grabe watas-watas pod. Dili lang kami, but there are a lot. So, ama sa ni padaplin ang miming, no? We cannot adapt this miming kay wala may kabutangan. Binisaya lang sa tagito ron. So, police station, likod sa police station, guba yung kanilaha sa dara kay light materials naman. So here. Oh. Nawasak mo ni siya din. Ano siya? Mga light materials luoy jud kayo. It cost a lot, no? It's Christmas, but what we can do? It's a nature calamity. Money. Bawsad. So, bawsad niya siya sa nature nito kay dapat na gina to iko na tong nature. Oh, grabe ang panton mo. Guba kayo. See? Sa daan guys, mga light materials silang mga balay. Grabe hugaw kayo. Ano? Taas ng police station. Pakatakas. Wala, sarado. Sarado yung mga kuwan ron. Bali talablab. Ang mga wires guys, oh. Guba-guba gid ang mga wiring. Kuha ni siya kanang usa sa lechon manukan nga na mga boards ya. Guba gid, daghugaw kayong daan. Gawas naman dahil ka po. Ang problema ang to, ano? Problema sa tisa. So, lakaw rami kay basig wala pa na limpyo dito ba. Daghan ba ito buhay sa kuan. Mao ni. Guba. Apit matay og ang kuan. Daan pod o ang poste. Uy. Arvin's Bake Shop. Guba sad. Gabiha ani eh. No? Maka magi ilusong. Tara sad. 100 damages. Grabe. May mga singgit tanan sa gawas. See? Kani tumpag. Loh, tumpag oh. Natumpag yun. Tumpag yun ng balay. Oh, parking ana lang maguro to. Kani, huwag kang atop. Kani guys. Sud yun sa balay. Guba yun. You can see that, oh. Grabe. So, dari. School. Na dari ang tanong na nabali. Good. Oh. Tapa. Bungkag maayo. Kani guys, newly built ni siya nga tindahan. Kani. Yeah, as you can see, oh, ang kanang rolling gate napiko sa hangin ra. Yung mga wires guba-guba gid.
You can see branches over everywhere good. Akuan sa mga tanom. Guba jud kayo. Iyawan mi mo travel na magsakyanan mi basig maungot. Lisod kayo. Kay layo pa mi tisa pa. Labangon pa ta. Ilang atop. Langkat. Grabe. See. Manay atop diha. Kani. Oh. Gawa, wag tang ang gate. Sangkuan guys, grabe ang dulot nga Odette. Nanapong dagom. Grabe guys, oh. Mao ni ang kuan dapat gyud. Oh, barbecuehan man eh. Oh, kuan ni siya guys, barbecuehan. Nya restaurant niya. Basta barbecuehan siya nga kuan daghan siya tanom which is ang tanom is good but tinguan gani mga branches gid. Tanawa rin ang atop nila oh, panglangkat. Dali. Inayawan pa ni guys sa agyanan pa sinayawan. Nya ang mga tao ron looking forward makapalit sa hardware kay daghan maguba mamalit na gid sila. So dara kidapukan yun ang mga balay oh. Mo ni siyang lisod jud kaayo basta bagyo ingani ka kusog tanom tanom mga unsi tawagan ani term ani mao ni inayawan pa ni guys ha inayawan sa dani daghan kayo og buba see buba jud grabe mahugo balay sad kita sa balay ang luoy mga light materials walay tubig guys naghinakutay ang mga tao nindot ang mga naidip well ron luoy man see kung ano sila mga happy lang gyapon mga tao what to do wala na yung magmas uban ng labaho gyapon there will always be a disadvantage sa mga tanom pero dapat unta gipamutol gilukat sige guys gilukat sa hangin tangtang ang pader tangtang lagi stem ba trunk na roots ug trunk gilukat guys pader na siya ana pangbusgat guys sa unahan paduol na to makita na to ang signboard sa inayawan may nahugno gyud sarado ang Gaisano Saver Smart diri sa Nayawan walay kuryente maglisod ang kuanon gadaghag na tumbang nga poste blackout gilapon ang gadaghan ron break lang mga tao ng limpyo kung mo guys nga nilakaw ko kay I need to go sad sa akong mama nga side kay need sad sila help dito ni mao na but nag-abli gid ang mga hardware kay kuan gid tara mao ni see kana see
See guys, giabli. See? Balay. Hmm? Abli mga atop. Ah, giabli lang balay. Mga signboard. Ha? Signboard oh. Anong gaw kayo? See? Sabi. Adong nami sa kinasangan ron. Ah, siya. Grabe oh. Guba. Sus. See? Nalagpot. Napasad. Nga. Bungkag. Naghag mga tanong nga kani mga made of light materials yun ang luoy. Guba yun. Guba. Apa? Mga tanong ron langkat. Ha? Mga tanong mo. Grabe ara, guba. Giibot ang kay Mito sa hangin. Ha? Oh, wala naman na itanong, wala naman may kwento ro. Kay Mito ay kanang mga kuan dagag dahon. Daghan jud oh, see. See. Gisangit guys ang atop ay. Gisangit sa puste. Sabi tara. Sana nagpatubil. Daghan nagpatubil. Linya taas kayo. Pa nagguyod na silang motor. May hangin. See? Nanami sa kinasangan. Lakaw ra gyud ani para dili ta makakuan og traffic. Daghan jud. Guys, usa ka kuani sa gasolinahan. Nauklap gid lang kuan ay. Grabe. Oh. Atong i-zoom ha. Oh. Nato sa Pikas Balay. Ya daghan jud nagpatubil ron guys kay for upcoming days wata kabalo. Dapa mga balay-balay ni. Si Cebu City sa kuan ang wana. Daghan jud nanamiron sa may basak na basak. Lakaw ta. Dagag nga tumbag yun. Oh, mga tao grabe. Nagkuan sila. Ang nakoy nadunggan kaniha nga mag-hoard sila og kuan kay basin sa mga sumusunod kuno nga mga adlaw. Maglisod na sila patubil. See? Mga guba-guba gid. Sa kabaga sa tao daghan jud kay nagpatubil. Grabe. Di lang sa usa ka gasolinahan but sa tanang gasolinahan siguro ni. Tanan mga tao. Ganahan magpatubil. Isa gisiradan. Nagbuwat tanan. Nanami sa dulo nang may mambaling. Basak na, basak gihapon ni. Upaw diri. Shell basak. Kilit sa Petron. Feel na ko, close sila, kuha sila trabahante. Okay, kung nai-trabahante, wala. Pang gumok-gumok ko. Ang linya guys, taasad. Doon sa Petron. Kilid naman sila tupad rin. Daghan na jug tao guys ha. Oh. Mga ni. Mambaling na ni, mambaling. Mambaling. Na ay murag posting nga nabali or natumba. Try. Katong i-zombie. Kana. Check na to.
Dol-dol ta. Ano, grabe. Sagot. Mga tao ng lakaw na lang uban. Mas maayo pa maglakaw siguro kaysa magkuha tag jeep. Wala. Unsa man na? Oh, daghang kay guba. Anjit, ugaw gid ang daan. People are too busy na. Pusti gid ni nabali guys. Lakaw tag paspas. Daga nagtaw. Takibaw kan sa ni maputol. Ta. Dapay balik sa dito. O lagi. Napa dito. Dakog damage gud. Para ay nahan. Grabe. Daghang tao nga namalit na. So, tara, dako gini nga pustisan. Gani guys kay diri na nagpugong ako kay nay possibility matumba gyud siya maayo. Pas tagamay kay taas ni. Tara. Grabe. Kaputol, pagkabuha ka. Na, dali ta. Dali ta gamay. Okay. Sigma. Pa-final destination ta ni. So, mau ni. So, doon sa may Makopa guys, no? Awa, nasa na tumba diri. So, dali tagdagan. O ni. Ay, kadaghang na damage gyud ning Odette. So, nanataduol gyud sa kuan sa may Labangon. So, going na ta sa punta. Makopa man siguro kung ako masayo. So, daghang kay ko no, mga balay-balay. Diba? Kita man ninyo. Kuro katong kuan guys kay wala ta kadag stabilizer. Kay kuyawan ko basig maguwan. Sa kuan na ni, Punta Prinsesa na ni. Punta Prinsesa na ta. So, tako jug chances nga daghan og matumba no kay kusog jud tong hangin gyud. Oh, nasa unahan, manggam siguro ni. Kita ninyo no. Mangga gyud gipikas. Obiha. Gitunga oy. Tama na. Mo ni ang mga kuan. Mao gyud na mas maayo gyud nga upawan na lang daan or kuan ganig bisag gamay-gamay lang ang. So nanatay diri sa may crossing Mambaling padung Kiyot o padung kuan katon dako tong tanom-tanom. So labang na ta padung ta sa diri ta sa Tres agi. Kay shortcut layo atong tisa good. So tagan no kita mo ana dako gyud ang damage gyud sa eskwelahan man siguro ni I'm not sure kung sino nga eskwelahan na. So wala na ta padung na ta diri sa 3 de Abril. Let's see kung what happens sa diri sa 3 de Abril. Sus ang pungko unsa nit kuan na tumba-tumba sa 3 de Abril. So mao ni Punta Princess Elementary School siguro ni dapit. Not sure. Grabe ang hugaw. Ang igisig kabalay na igisig limpyuhay na. So tara, grabe daghan hugaw gid.
So guys, niya na ta sa Salvador. So padung ta Salvador Extension, as you can see, naipusti na tumba. Sakto ra jud nga naglakaw lang sa ta. Atong i-check ang daan kung asa ta pwede makaagi. So di sad ta pwede ka lusot-lusot tayon sa padung Tisa. Katipunan Street ni siya, nya Salvador Street ni siya. Extension ng Salahos katong didto sa may Science High, kani siya Katipunan Street ni. Kana diri ang Salvador Extension ha. Dako gina sa kunoy. Hello guys. Dako gyud damage ang kwan Salvador Extension. So Science High na siya. Na isa dito, nya isa kani. Dako ni nga mga poste ha, dili na siya mga kwan. Isa ba ni or duha nagtapad. Check na to be. Isa lagi isa. Ang isa kay wala na tumba. So mao na siya. Yan napa sa unahan. Kita ni nato igdol-dol na to dito. Grabe og kuno, kita ka na. Grabe ang SS ni ulit. So mao ni ang Science High. Daghan jug naguba dito nga trees kay mapuno man gud niyang kuan, mapuno unsa niya daghan og kuan ba dagkong tanom mapuno. So nag two ways gihapon sila even though kuan, pero ambot lang kani wala pa mong goy kuan o pay nag control sa crowd ba, hoping na nay mo kuan dire. So mana mas maayo magmotor, preferred yun nga mas magmotor kay mas dali ka ang accessing sa road. Kabawta na yung mga matumba para yan daghang natumba. Napay kita ka na usa duha kahoy simento og simento. So tulo ni siya kabuk dit, tulo na kabuk. Isa dito. So plus isa. So lima din ni kabuk poste. Kumasayog. Na may gamay. Kahoy nga poste. Konkrete nga poste. Gamay nga poste, dako nga poste. Di ba? So muna lisod. Lisod agian ang Salvador Extension. Ambot lang kung mahuman ba ka nig 5 days, no? So nanata sa Casamira ba ni? Casamira. So money situation. So sakto ra pod nga totally giwagtang ang kuryente kay lisod og ingon ani. Daghan og pwede makosog sunog, makurintihan. Susula. Tara. Casamira guys. Wow, kasabot kung linog ba siya or grabe jud ang hangin, dili jud basta-basta ang bagyo. Ang kuan jud ani niya, ang padunglingan is ang silbi muasa jud siya mo fall is sa Sibunga, which is unsa naka dito dire kay sa to. Grabe ang grabe ang disaster from Inayawan to Basak to Punta to 3 de Abril nya here Salvador wala siya gipatawad guys, o gihabwa. So sa mga murota diri sa Salvador Extension, you know na nga if magsakyanan mo, alam niyo na traffic yun, preferred yun magmotor. Okay, tara dagan yun kuan, sorry kuan. So ayaw na lang mo, U-turn na lang mo guys, U-turn guys. Ma-traffic wag maayo. Ako pa napay jeep ay. Samot ng mga dagkong truck. At least no, magpasin naman dotan nila nga U-turn na lang mo, ayun lang mo pagkuan kung nagdali mo. So this is it guys, this is Labangon Salvador Extension. So dool na mi sa akong mamang balay and hoping okay ra. Lobat na sad ko pa dong. Ngita na putag ka-chargeran ani. So kasig diri ra ta kutob. Dagag na nga tamba. Ato lang hinumduman no sa mga tao nga naunsa man ilang balay naguba, atong hinumduman nga ang kanang mga material nga mga bagay o mga material nga mga butang makuha ra nato balik. As long as we're safe, your family is safe, because life is more important than anything else, yun. Di ba?
So dire lang ta kutob guys. See you soon.